Kumusta ang inflation diri sa Sugbo? Diri sa Sugbo, sir, ang with regards sa Cebu province, so compared sa January na to, February, ni-increase gud siya from negative 0.2 to 0.3. Pero i-compare na to sa March last year, same period, niubos siya. Kaya ang last year 8.1 compared karon nga 0.3. Whereas City of Cebu nagpadayon siyang increase. So karon na siya po siya sa 4.7 compared last month 4.5. Last year same period March nara siya sa 4.3. So nisaka gid siya, sir. With regards to Lapu-Lapu, City of Lapu-Lapu, nisaka lang yapon siya, ni-accelerate lang yapon siya. So compared sa last month o last year same period, ang karon na nipos siya sa 5.6%, whereas last year o sa same last year 4.5%. With regards sa City of Mandawi, ang City of Mandawi nagpadayon gihapon siya og saka, karon na ni-post siya, posted siya 7.5, whereas last month 6.7 and last year same period 3.1. Mo na siya i-kuan sa sitwasyon nato sa Lapu-Lapu. City of Lapu-Lapu des City of Mandawi na human na ba, sir? Mo na to siya, sir, ang kuan. O sa mga factors, sir, nga ni saka tong inflation diri sa Sugbo? Lahi ang factor, sir. Example, butang na to sa province of Cebu. Ang province of Cebu, ang cause sa iyahang inflation is ang food ug non-alcoholic beverages, followed by alcoholic beverages and tobacco. Then also ang nag-contribute clothing and footwear. Whereas sa Cebu City, ang number one nga murag naka-contribute is ang transport, especially ang price sa diesel. Then followed by health, then followed by food and non-alcoholic beverages. Sa City of Lapu-Lapu, ang number one nga naka-contribute, sir, is ang food and non-alcoholic beverages, followed by housing, water, electricity, gas, and other fuels. Ang kuanan siya sa electricity. Then ang ikatulo mo ni siyang restaurant and accommodation services. Whereas sa City of Mandawi, ang nakakontribute is food and non-alcoholic beverages, followed by transport, then followed by personal care and miscellaneous services. Kung mag-isgutag inflation, naglangkob lang ni siya sa presyo sa mga palitonon o apil na diri ang mga services sa mga tao? Apil na ang mga services, especially, sir, sa hotels, sa restaurants, sa kaning barbershop, magpatupita, sa mga foot spa, sa mga massage. So apil na siya, sir, sa mga increases. Ako na-obserbaran, sir, ang mga basic commodities ng sigig saka. Huwag may tabo nga maubos mo balik sa normal sa presyo sa naandang kaniadto ba? Kaya ito na-experience ron nga inflation, napabay tendency nga makabalik ta sa ubos nga inflation nga dili ba mabukatan ang atong mga kaigsuonan, hilabi na nagsweldo na yung tanog minimum, ang ilang kwarta nga 500 pesos, masensyuan, mahurot na yun. When it comes sa pag-increase sa prices, sir, tungod mo na sa supply and demand. And remember nga, ang atong population nagsigig saka. Like for example, ang population sa Cebu karon na nasa 5.2 million. So, usa man gud na siya sa mga factors, sir, nga tungod sa nagdaghan ang mga tao, so kinahanglan gyud nga ang especially sa agricultural, kinahanglan mo double ang mga farmer nga atong supplyan ang atong mga katawhan. Unsa kay angay buhaton, sir, nga dili mag-ilain sa kalisod ang atong mga kaigsuonan, kay mao ni lang yang ron, mahal bugas, mahal mga sudan, tanan mahal gyud nya wala barato. Sige nagreklamo kay ilang sweldo murag nagbawas la para garantiya nga makautang. Ilang sweldo kuangon jud kayo. So, ato sa Bonay buhat sa atong
government karon, mga palisiya para lang siya atong makuha ng inflation, unsaon siya pag minimize or unsa nga mga program nga pwede i-induce sa government para lang makuha-kuhaan ang kuan sa mga tao ba, especially nga ang pag-increase sa presyo dili pod kuan pod sa pag-increase sa sweldo. Dugay kay mo increase ang sweldo niya, ang presyo siging nag-increase. Imong parting message sir sa mga Cebuano nga naminaw, tan-aw sa tuang interview karon? Sa atong kuan mga Cebuano, ang usa lang yun sa atong kuan tingali, kinahanglan i-minimize tingali na to ang wastage sa pagkaon. Kay usabayan na siya sa kanang tungod sa atong waste nga daghan tag mabahaw, daghan tag ipanglabog, ipakaon sa iro or ipakaon sa iring. So tingali ato na siyang sana siya kuha-kuhaan. So kinahanglan magluto lang ta, igo lang yun sa atong konsumo.